Okay, pangita nas barangay ning kuan magkitab. Weekend na ba? Bawal man gamiton tikab. Dili na, basta sana guba man na. Dahil kung trabaho nakabos na unsa man ang boss. Banggaan taning nasa boss, waging klaro na. Gripo boss. Tara na, pasok tayo. Ito lang mag eh. Ito, magso. Nag-glider oh. Taman. Ito, magso. Ay, labyan naman mo. Down. Tirahi. Saan ba? Dapat kita mundaog na. Tara boss. Sakyan na naman. Naman. Namat. Hit pa dito. Apa isa sa smoke? Wala. Isakyan na na. Paano? Ikaw na kumultikab. Push na dito. Sana forward ta. Ali. Tara. Gibalos. Push ta. Wait pa, halaga po nito. Nga po, duulan. Ha? Balos Ano na? Sakay. Dito. Ikaw na tirahin lang din Halaging. Tirahin lang din ninyo para maka-confort. Dito eh. Kayo makatira. Tabok ba? Bridge, bantay bridge Malas kito siya ba kaya nag-glider nasa pool ba? Dili nasa ta. Sige, tabok na. Dili nasa ta. Atong pangitaan sa kuan. Tuong ko na. Taan sa itong diskarte. Marag wala na yung likod ka, tanatanan ta. Pangitaan sa sila. Meron may kalaban no, ayun tumatawid Tumatawid sa kabila. Tawid. Mark? Ay, mas tara. Nakanira po sa ako sa kilid. Ano daw natin Mark ako, to, running mo. Kuha lang ng sakyanan king Sakyan na dire. Okay. Tapos sa likod, ismukan ta ka, nasa likod na daw. Nasa tabok. Ilang, muwi pa ko. Ay, patay na. Pwede pa, nakasmoke naman ko daan. Pwede na ko nung smokan na to. Tatabok na, nakuha ang sakyanan. Smoke lang ko, kaya ka na. Tulong ka mo kanila sa ako. Kauban sila. Kaya, igon ako. Okay, si Bat Pops. Kasmoke pa man siguro ko. Aman ta mo agi. Dito na. Ilang, asa ko lang, tayo lang. Paanang sakyanan nga kanang kusog. Kuhaking, ismoke ka na ko. Sa dulo.
Tabok ka. Oh. Ay, wala ko armor. Nagit sa bridge ito, kabok. Ah, napagit sa kilid bay. Ako sakyanan. Pabuto ko gan mga smoke. Anak ang isa. Kaya. Una na mo, kaya wala pa armor. Sakay na to. Driver ni Pops, driver ni Pops. Wala na. Plata na. Ano na? Sakay na. Sakay na. Plata na. Ah, batay. Ay. Iniwan mo kami, Pop. Ah, nakansin na tayo. Sakay na. Oh, sakay na. Sakay na. Makasmoke ako, ya? Nasa bridge. Tubangan. Turbo, left. Ah, dito sa lalom. Nasa lalom. Wala man. Nalala. Kita mo yung atang. Sige na, atang. Sa... Ang taas bantay. Patay na. Wala nang armor. Nakakaling na sa bridge ko yan, no? Patay na. Kato na nasa tabok, katong si Panira. Kato na dire, oh. Adyo sa pikas o katong ganina gi. Oo. Dia Pops. Basta, wala na ko armor. Wala na kay armor. Ay. Patay na. Duha na lang. Alkansin na Sila sila. maglibot Pero- na siya ba kung asa. Pwede ta nga mo sibog galing dire, oh. Pwede ta mo sibog po dire, oh. Daghan mo na armor dire, oh. Ay, kwan? Wait. Ikaw kang green. Na ako naman bantayan dira. Sakataking. Matabok ko dire, pero amot ang sugal ko dire. Wala ko armor. Matabok ko. Waram na. Saka mo na sa green. Copy ko, bay. Okay. Napa sa likod. Napa. Dire. Saan? Nasa bridge yung isa ko, ya. Hawda king. Saan ang bridge? Nandire king ang isa sa yellow. May visual na, wala. Ako, stable ko. Stay lang ko dire. Nadire. Tingnan na may ibabaw namin, bay. Nasa lalom sa bridge ba nata ko yan mong kontra. Saka mo sa green king. Wala ko visual lang ada sa iyo. Smokan ta ko kuya. Sige. Pamark na kuya. Katanahon tama ka. Wala ko visual. Ato. Ay, smoke ko. Ako nag-smoke. Wala pa visual. Wala visual. Wala yun kuya. Marang nagpabilin siya dito kay. Sige lang, Osaka na. Ano ba to? Ganun na to. Running. Nada. Patay na. Ang isa nasa taas na ako, dire. Nadire. Nato dire ganina isa, oh. Sakain ni dito king cow, dire. Saka mo daw. Karotate na to. Sige, tabok ako kang tanawon. Smokan ta kadala para na kay Sa glider. Kauban na tong nag-glider ba ito na down mo bro. Muna lang ito nabilin. Pamark. Mark. Nas baba na ako, oh. Asa. Labayon ako. Patay na. Nice one. Nara lagi dra. Gani ka naka-chicken ba ta? Chicken. Ka-chicken gid. Adobo gina, boss. Turbo gina boss. Wala na, boss. Urot sila bro, urot.
Di abi nila kamera to ilang kontra. Oo.